DXDC, RadyoMaN Report. Nakalimta na sa panggamhanan o sa campus sa Kingdom of Jesus Christ kan KOJC ang tinuod nga tumong sa kasong giatubang ni Pastor Apollo Quiboloy ingon man ang kahimtang sa giingong complainants ug mga biktima. Kanang gituuhan sa usa ka political analyst nga si Professor Ramon Belano III atol sa interview sa DXDC RMN Davao. Alang kaniya sa Kwarta na nagtuyok ang kaso ug dili na sa hustisya. So yun yung laging tanong natin, no? Ano ba yung magiging ultimate purpose or objective ng pataasan nila na reward money? Ito ba is in pursuit pa rin of justice or is in pursuit of revenge? So yun yung medyo comment natin doon na parang nawawala na talaga yung true essence ng justice. Gahapon lang, gibutyag ni Carlo Catiil, KOJC Minister sa eksklusibong interview sa DXDC. Pinagi kang RadyoMaN Don Pulayaw nga muhatag sila og 20 million pesos gikan sa KOJC alang sa makatudlo sa kung kinsa ang makadakop o mupatay sa pastor isip tugbang sa 10 million pesos nga gitanyag sa panggamhanan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.